Mayong hapon na usab mga Bible students. Niyan usab kita sa atong klase karon. Og salamat sa Ginoo makapadayon gyapon ta sa atong pagtuon may tungod sa mga butang nga iya sa Dios. So ang atong topic karon is about the paradise of God. Once again, ang atong paghisgutan is about the paradise of God. So unsa maning paradise ato ning pagatun-an? The Bible mentions paradise 3 times only. It refers to a beautiful garden or place made by God for His beloved people. This is the most comfortable place for the saints. Okay? Mao niyang pinaka makalipay nga dapit alang sa mga balaang katawhan sa Dios. Inumdumi nga ang tanan nga mga makasasala nga naghinulsol og midawat ni Jesus Christ nga iya manluluwas gitawag tag mga balaan sa Dios kay gipasaylo na ang atong mga kasalanan. When God gives us life, He wants us to have it more abundantly. Mao ni ang plano niya kaniadto karon og sumaabot nga ang mga balaang katawhan sa Dios magapuyo nga anaa sa abundant life. Mao ning kining paradise, prepared place gini ug mao gini ang gitagana sa Ginoo nga mga dapit para sa iyang balaang katawhan. So mag-pray una ta aron masabtan nato nig maayo. Okay, let's pray. Atoy duko to mga ulo, piniyong ang mga mata. Among balaan nga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you so much, Lord, for your goodness to us. Thank you so much. Although we are not worthy to receive the paradise you have prepared for us, but thanks God nga dili mausab ang imong maayong plano kini intended para sa mga gibalaan nimong katawhan. Lord, cleanse our hearts, forgive us for failures we have, give us more wisdom, knowledge, and understanding. Gamitin mga lagad, speak one's heart. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, once again, ang atong tunan is about paradise, the paradise of God. So adunay tulo ka paradise gi-mention sa Bible. Okay? Tulo ka paradise gi-mention sa Bible. Og 3 times lang pod ang word paradise gi-mention sa atong Authorized King James Bible. So ang first paradise is kining gitawag og temporal paradise. Okay, naata sa Revelation chapter 2 verse 7. Revelation chapter 2 verse 7. Diri nato ipasukad kining atong pagtuon about the first kind of paradise gi-mention sa Bible. Kini ang gitawag temporal paradise. Revelation chapter 2 verse 7, the Bible says, He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. So, naghisgot diri may tungod sa tree of life nga naa sa taliwala sa paradise of God. Now, kung imong sabto nagmaayo, ang first pag-mention og paradise or gitawag tag tree of life sa Bible naa sa book of Genesis pa, chapter 2, sa garden sa Eden. Ibig sabihin, ang garden sa Eden gitawag to at the same time of paradise. Tuwa dito ang presensya sa Ginoo, tuwa po dito ang tree of life, because ang paradise nag-refer man sa gitawag og beautiful garden nga gibuhat sa Dios, the most comfortable place para sa iyang balaang katawhan. Okay, so ang temporal paradise mao kadtong garden sa Eden, diin ana ay tree of life sa taliwala. Tuwa dito ang unang mga tao sa kalibutan gibutang sa Ginoo, ang unang pamilya ni Adan ug ni Eva. In Genesis chapter 2 verses 7 to 9, akong basahon, i-take note na lang ninyo ang mga verses. Genesis chapter 2 verses 7 to 9, the Bible says, And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight, and the good for food,
and good for food. The tree of life also in the midst of the garden. So naagid gisgutan dito ang tree of life in the midst of the garden. The tree of knowledge of good and evil. Tuapo dito ang tree of knowledge. Nga gibawal gani ni sa Ginoo nga dili nila kanon. Kay sa dilang kanon mamatay gayud sila. Tree of knowledge. Okay? Then in verse 15, and the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress and to keep it. In verse 16, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. So kadtong tree of knowledge mo to'y makamatay. Manaligible tuod sila, pero mapalayo sila sa Diyos, because the word death means separation. Ug mao pud ang unang kamatay na itabo separation, spiritual death, panagbulag sa tao o sa Ginoo tungod sa sala. Okay? Pero taliwala sa garden to ay tree of gitawag og tree of life. Na kung mao pa toy una nila nakaon, wala unta sila kamatayon. Kita unta karon dili unta ta mga matay. Dayon labaw pa sa knowledgeable, maalamon pag yun. Okay? Kay perfect tree magid unta to. Dayon karon apat sa Ezekiel chapter 28 verse 13. Ezekiel chapter 28 verse 13. Naghisgot ni may tungod sa Prince of Tyros nga at the same time iyang giulagway nga si Lucifer, si Satanas, kanhi sa wa pa siya makasala, hayahay unta kayo ang iyang kahimtang. So matod pa diri sa Ezekiel chapter 28 verse 13, thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stone was thy covering, the sardius, topaz, and diamond, and beryl, and the onyx, and the jasper, and the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold, the workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. So diri na to makita nga ang garden sa Eden gitawag na garden of God. Ising ka pagka nindot nga area ato, pagka nindot nga lugar, perfect garden of God, paradise to. Didto si Adan ug Eva, ang unang family gibutang sa Ginoo. Okay, napailain sa Ezekiel chapter 31 verse 8. Ezekiel chapter 31 verse 8, si King Pharaoh na po din giulagway gihapon og si Satanas kanhe sa balaan pa siya, sa wa pa siya makasala. Matod pa dire, the cedars in the garden of God could not hide him. The fir trees were not like his boughs, and the chestnut trees were not like his branches, nor any tree in the garden of God was like unto him in his beauty. I have made him fear by the multitude of his branches, so that all the trees of Eden that were in the garden of God invade him. So, diri na ito makita nga ang garden of Eden di ay gitawag to garden of God, perfect garden ka to. Dito gibutang si Adan ug si Eva, ang una natong ginikanan, ang unang tao sa kalibutan, nga kon wa pa sila magsupak sa sugo sa Ginoo, nga dili unta tukanon tong tree of knowledge nga makapalayo nila sa Dios, unya maoy nakaon nila ang tree of life, hayahay unta ta kaayo karon. Okay? Pero by Jesus Christ gipasig-uli ta, busa padayon gihapon ang gitawag paradise para gina na to. Kaya lang dunay tulo ka klaseng paradise na mention sa Bible. Una gani nga paradise is temporal paradise located in the Garden of Eden. Okay? Next, the second paradise mentioned in the Bible is the eternal paradise. Kanang paraiso nga nasa lawom, eternal paradise. Ilawom sa yuta ni in Luke chapter 23 verse 43. Diha ni kani adto. Okay? Luke chapter 23 verse 43.
The Bible says, "And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today thou shalt be with me in paradise." Nakinumdum mo atong tulisan dito sa cross, nga duha man to katulisan nga gilansang usab sa cross o mga cross uban ni Jesus Christ. Si Jesus na sa taliwala. Kadtong isa ka tulisan nagbugal-bugalan, kadtong isa naghinulsol ug miingon, Ginoo, kung tuwa na ka sa imong gingharian, hinumdumi ko. Gingharian na iyang giingon. Pero unsay tubag ni Jesus, karon dayon muuban kanako sa paraiso. Ibig sabihin, nangamatay man silang duha diha-diha. O silang tulog yon, nangamatay diha-diha. Pag ingon sa Ginoo, karon dayon muuban kanako sa paraiso, ibig sabihin, human sila namatay, paraiso ang ilang giadtuan. Asa man to nga paradise? Gitawag tong internal paradise. Ilawom to sa yuta. Okay? Asa may laing proof niya na. In Matthew chapter 12 verse 40, dunay panahon diha nga mga Hudyo gustong mangitag ilhanan. Nangayo sila ilhanan ni Jesus Christ. Ingon sila, tagain mig ilhanan aron mutuo mi nimo. Tagain mig milagro unsa may imong kahibulungang butang nga himuon aron mutuo mi nimo. Ingon ni Jesus Christ nga kining daotang kaliwatan di ko mohatag sign ninyo. Apan ang akong ipakita niyo mao lang ni. Maingon nga si Jonas, for as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Ingon pa niya si Propeta Jonas, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi diha stiyan sa balyena nga wala mamatay. Buhi gilamoy sa balyena. Ingon pa niya na mao man usab ang anak sa tao, naghisgot siya sa iyang kaugalingon, 3 ka adlaw og 3 ka gabi diha sa kasing-kasing sa yuta. Heart of the earth, nag-refer na siya sa pinakataliwala sa yuta. Core, pinakasentro sa atong earth. Ang atong earth, lingin, parang bula. Ba? Murag bula ba? Lingin. Sa taliwala ana, naa dito na locate di ay kining gitawag og internal paradise. Kaya nga naman, pagkamatay ni Jesus Christ, ingon siya, karon dayon muuban kanako sa paraiso. Giingnan niya ang tulisan nga naghinulsol. Ang kalag adtong tulisan na mooy gikuyog sa Ginoo ngadto sa paradise. Asa to nga paradise? Internal paradise. Ilawom sa yuta, heart of the earth. Aron masabtan nimog maayo na ang detalye ana nasa Luke chapter 16 verses 19 to 31. Mga Bible students, Luke chapter 16 verses 19 to 31. Ang istorya may tungod ni Lazarus and a rich man nga puro silang duha nangamatay. Pagkamatay nilang duha, adto silang duha sa Hades. Hades man ang English ani hell. Pero sa iyang Greek ani gitawag ni siya Hades. Ang Hades divided into two areas. Sa elevated nga dapat gitawag tong paradise, tuwa si Abraham dito, tuwa tong Lazarus nga nakadawat siya sa Ginoo bago siya namatay, kuyog siya sa father of faith, nga naman birds of the same feather flock together, pareha man sila magtotoo, dito sila sa paradise. Katong dato nga ginansya ray gihunahuna sa buhi pa, walay pakialam pagpangandam sa buhi pa, na impierno siya. Tuwa siya dito sa flame, nagdilaab nga kalayo. Pero in a whole, gitawag to Hades. Kaya lang may division. Bungaw lang ang division. Nagsinggitanay man ni sila. Ang taong dato tuwa dito sa gadilaab nga kalayo. Pero si Lazarus gi-comfort uban ni Abraham dito sa paradise. Comfortable place for the saints, that is paradise. Mao to ang dapit diin si Jesus miadto iyang gipuyog ang kalag ni adtong naghinulsol nga tulisan. As Jesus said, karon dayon muuban kanako sa paraiso. Internal paradise. Tuwa dito ang mga kalag sa mga balaan kanhi napunta. Ug ang in charge dito kung imong tanawon si Abraham, God's friend forever. Okay? Another cross references ni sa Acts chapter 2 verses 27 og 31. Acts chapter 2 27 and 31. Ato makita dinhi nga naisulat, because thou wilt not leave my soul in hell.
naghisgot ni sa paggabanhaw ni Jesus Christ nga matod pa niya amahan, ang akong kalag dili ni mo biyaan, wala ni mo biyae sa impyerno. Naghisgot man ni sa God the Father nga ang kalag ni Jesus Christ wala biyae sa impyerno, hell, sa Greek ani Hades. Gapasabot ang Hades di ay duha ka gitawag og mga area ang tuwa dito na ay naa sa ubos nga lugar, gitawag to siya og flame, nagdilaab nga kalayo. Sa elevated area gitawag siya og paradise. Tuwa si Abraham dito, tuwa si Lazarus og ang mga magtotoo, balaan nga mga kalag sa Ginoo o balaan nga mga tao, ang ilang mga kalag na tuwa dito. Nga naman, paradise is the most comfortable place for the saints. Kinsay saints, kinsay mga balaan, mga makasasala nga pinasaylo na kay naghinulsol o mituo kang Kristo Jesus nga ilang personal nga manluluwas. So matod pa din once again in Acts chapter 2 verse 27, because thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Wala nimo itugot o di nimo itugot nga makakita og paggadunot ang lawas sa imong balaan. Kaya nga naman 3 days later, human si Jesus namatay, nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Wala tagad madugta ang iyang lawas kay gibanhaw. In verse 31, he, seeing this before, spake of the resurrection of Christ, that his soul was not left in hell, neither his flesh did see corruption. So ato makita nga underworld, under earth, internal paradise, na aday paradise dito kaniadto. Lain pang proof niya na Ephesians chapter 4 verses 9 and 10. Ephesians 4, 9 and 10. The Bible says, now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? He that descended is the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things. Nagisgot gyapon kini ni Jesus Christ nga bago si Jesus mikayab sa langit, miadto una siya sa pinakailawom nga bahin sa yuta, core or heart of the earth. Unsa tong dapita? Paradise gyapon, as Jesus said, today karon dayon giingnan niyang tulisan nga naghinulsol, thou shalt be with me in paradise. In Matthew chapter 27, 50, 51, 52, 53, Matthew chapter 27, 50 to 53, gimensyon usab dinha nga pagabanhaw ni Jesus Christ, ang mga kalag ni adtong mga balaan nga tuad didto sa maong paradise, sa internal paradise with Abraham, gibuhi sa Ginoo pag una-una. Dahil gikuyog niya sa balaang syudad didto sa langit. Gikuyog niya. Mo na hinungdan nga kung kita mga magtutuo ni Kristo, pag mamatay ta karon, dili na ta didto punta nga atong kalag, adto nga paradise. Dili na, diretso na ta sa langit. Kaya nga naman, gidala na sa Ginoo ning mga o kadto nga mga kalag sa mga balaan nga tuwa ni atong internal paradise, gidala na ngadto sa balaang syudad sa langit. Human si Jesus Christ na banhaw. Nganong gihuman usa ang pagbanhaw ni Jesus? Because dito na kumpleto ang mensahe sa kaluwasan na to, mga tao. Si Jesus Christ namatay, gilubong ug nabanhaw. And Jesus is the way to heaven. Muna mga Old Testament saints, pag mamatay sila, ang ilang kalag muadto di adto nga internal paradise with Abraham. Pero karon kay nabanhaw naman atong Ginoo, kung kita'y mamatay, to be absent from this body is to be present with the Lord. Didto na uban sa Ginoo sa langit, kay nakakayab naman ang Ginoo didto sa langit. Okay, naot nga doon natin nakuha niya na. Og wala ta mga libog niya na. Okay. So, there are 3 kinds of paradise mentioned in the Bible. Number 1, temporal paradise, naghisgot sa Garden of Eden. Dito si Adan ug Eve kaniadto. And then secondly, kini gitawag internal paradise, under earth.
didto si Lazarus og si Abraham og ang mga balaan o kalag sa mga balaan nga nangamatay na ang ilang lawas, ang ilang kalag didto napunta. Kay ang kalag actually nato di man gud na mawala. Ang lawas sa may madunot, ang kalag dili. Arita sa third paradise nga dimension sa Bible, gitawag og eternal paradise. Una nga paradise, temporal, Garden of Eden. Ikaduha nga paradise, internal paradise, katong Abraham's bosom didto sa ilawom sa yuta. And then ang ikatulo is eternal paradise. Eternal dayon nga paradise didto na sa third heaven sa langit. Matod pa sa 2 Corinthians chapter 12. 2 Corinthians chapter 12 verses 2 and 4. Akong basahon. In verse 2, I knew a man in Christ above 14 years ago, whether in the body I cannot tell, or whether out of the body I cannot tell, God knoweth. Such an one caught up to the third heaven. Note, this agi caught up sa third heaven, sa ikatulong langit. How that he was caught up into paradise. Ang third heaven di ay paradise usab according to the Bible. And heard unspeakable words which it is not lawful for a man to utter. So ang third heaven gitawag ni siya og eternal paradise. Mauni ang dapit nga giandam sa Ginoo para sa tanang mga magtutuo ni Jesus Christ. Jesus said, "Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for you. And when I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also." Ang langit, ang third heaven, the abode of God, at the same time called paradise. Didto ang tinuod nga puloy-anan sa mga balaan, mga pinasaylo na kinsang mga kasalanan gihugasan na sa balaang dugo ni Jesus Christ. Mauna mga kaigalaan pagabulahan sa taong naghinulsol og midawat ni Jesus Christ adto ta pauli og mupuyo sa tibuok natong kinabuhi sa wanay katapusan sa eternal paradise of God, in the third heaven, the abode of God, the eternal paradise. Another verse na sa Revelation chapter 2 verse 7. Revelation chapter 2 verse 7. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh, I will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Didto sa langit mga kabataan, mga young people, mga Bible students, ug sa tanang nagapaminaw, didto sa langit tuapod gihapon didto ang tree of life naa sa taliwala sa paradise of God. In Revelation chapter 22 verse 2, Revelation chapter 22 verse 2, the Bible says, "In the midst of the street of it, and on either side of the river, was there the tree of life, which bare 12 manner of fruits, and yielded her fruit every month. And the leaves of the tree were for the healing of the nations. Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates in the city of God," into the city or holy city of God, which is the paradise of God, the third heaven, ang atong eternal place, because this world is not our home. We are just passing through. Kung sa Bible, "For our citizenship is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our vile body, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself." So unsa gani ang paradise? Usa ka perfect place, usa ka gitawag most comfortable place for the saints of God, for the true believers of Jesus Christ. At the same time, gi-describe kini ni Jesus Christ as what we call the Father's house. As Jesus said, "In my Father's house are many mansions." Then made of gold made of gold. Then all kinds of precious stones to adito. Dayon ang nindot paminawon niyang title is Paradise of God.
Dayon gilibutan kini sa daghang gitawag mga beautiful and aromatic flowers and plants, of course including the tree of life nga namunga 12 kinds of fruits every month. Amang kana mo na imbulahan ang tao nga naghinulsol og midawat ni Jesus Christ nga iyang manluluwas, because paradise is the most comfortable place prepared by God for true believers, for the saints. Alang sa mga naghinulsol na, nakadawat ni Jesus, kinsang kasalanan, gipasaylo na. Gunya, gi-adapt na bilang mga anak ng Diyos, kay nahisulat, as many as receive Jesus Christ, to them give He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So, kita nga nagdawat ni Jesus, gi-adapt bilang mga anak sa Diyos, kaya nga mupuyo tauban sa Diyos sa iyang paradise, the eternal paradise of God. Once again, i-recap na ito gamay. There are 3 kinds of paradise mentioned in the Bible. And the word paradise is mentioned in the Bible 3 times only. The first paradise is temporal paradise, Garden sa Eden yan. The second paradise is internal paradise. Internal, ilawom ni sayuta kanhi with Abraham ug sa tanang mga kalag na itong mga balaan nga nangamatay na noong araw. Pagkabanhaw ni Jesus, gikuha man to, gidalan niya ingon nga mga binihag or mga bihag, gidala na sa langit. Nabasa na many times in the Bible. Pagkabanhaw ni Jesus Christ. Manang pagmamatay ta, automatic, diretso na ta sa eternal paradise. Sa third heaven, the abode of God. Ingon sa nisulat, to be absent from this body is to be present with the Lord. Hinaut nga, wa tayo nalibog, wa ta malibog, wa ta makalimot, tulo lang ka time, 3 times lang ang paradise gimension sa Bible. There are also 3 kinds of paradise: temporal, Garden sa Eden; internal, ilawom sa yuta noong araw with Abraham uban sa mga kalag sa mga balaan; but the third heaven is the abode of God, at the same time called eternal paradise. Okay, magpritagig pagtapos. Salamat Lord sa imong kamaayo, giandaman minimog eternal paradise. Mupuyo mi uban nimo nga di na mi matigulang, di na uhawon, di na gutumon, di na magdaot, malipayon sa kangturan. Salamat sa grasya, dalaygon kayo. Great to God be the glory, great things you have done. I-bless Ginoo ang among mga viewers nga unta di sila magduwa-duwa kan Jesus, kay si Jesus ang bugtong dalan, bugtong manluluwas aron ang tao mupuyo sa eternal paradise with God dito sa kalangitan. Thank you so much for everything. To God be the glory. In Jesus name I pray. Amen. Okay, hangtod sa sunod. God bless and bye-bye.